Kini ang Atraka Balita 943. Second District Representative Congressman Manuel Chiquiting Sagarbarria sa Segundo Distrito ni Probinsya sa Negros Oriental. May klaro nga ang komersyal o gipakita sa telebisyon ni Congressman Alan Peter Cayetano Lambigit sa iyang gifile o giduso nga sa Congress mo ang 10K Ayuda Bill ang wala pa kini mahisguti sa Congress. Sumala pa ni Congressman Sagarbarria nga ana pa kini sa Kongreso o wala pa kini matik up sa ilang nga panagtigom sa Kongreso. Dugang pa ni Congressman Sagarbarria nga lisod pangitaon o ga pondo ining ilalom sa pagsagubang sa pandemya. Sa isa usab ni Congressman Sagarbarria nga wala pa siya kini nakatuhog sa gipropose ni Congressman Cayetano og asa paingon og asa kuhaon ang kadigad sa mao nga kwarta. Ni Peter Alan Cayetano kanang 10,000 para sa pamilya nga kupos nga 200 billion nga pa kada pamilya ang 10,000. Wala pa siya kung kasabutan na. Wala pa naklaro kung sa tuyo niya na kung asa na pingon, asa kuhaon niya ang kwarta, asa masya kwarta na ron. So muna pumuntahan na wala pang magon. It's still a proposal, so what kabalo? No, asa kaming ang kwarta. Will that be karon tuig na? Yung 10K ayuda bill. It's still a bill. So in other words, wala pa ganun minimalistic progreso, so wala pa na first base. So bill man na gano'n. So when you say it's a bill, so naalas Congress. Sa congressman, pabiyak si Alan Peter Cayetano karon, no? Pati is running for Senate. No? He's running for Senate, for Senator, di ba? So it's still a proposed bill. So para siguro, di na siya mga congressman na, usapan din na ma-take up. Wata kabalo, asa po i-source of funds, wata kabalo. So it's a long shot, better said. It's a long shot. Di na mo dali-dali. So, Kini ang Atraka Balita 943. Si Second District Representative Congressman Manuel Chiquiting Sagarbarria sa Segundo Distrito ng Probinsya sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.